Pero si Sisi yun. Kini, diskartiyan ko ni. Paulo mong ko eh. Ang sahod ko mo niya eh. Sahod ko niya. Maki! Ha? Bisa. Unsa man diha? Unsa man ka naka-uniform lagi ka? Ito yung skilano. Kaki sa Sabado mo ron, unsa man ka? Kanina na, walang di klase di ay. Nali ka diri sa pay. Unsa man ka diri? Ang gusisi yung. Agoy, ang crush niya. Tagdaon ako. Unsa man? Ulo ka no, di ka balong diskarya na niya no. Aulo gani ko no. Na igor mo ka patsog god. Gusto ka tabangan taganan niya. Sige, tabangin ko. Ha? Sige. Tumanatan ako ipasulti ha. Unsa may ingon ako? Basta ako'y bahala, magsininasay lang ta. Di lang ta mag-abot dito kay abi pa lang, nanguyab po ko. Basta tumana lang ako ipangingon ha. Tara na, dito mag-ibay, tara. Nga na dyan yung OFW no? Kay kalimtan ng pamilya para lang mga kwarta. Ay, sis. Mila magkadimao meron. Pahuaron, oy! Ay, sorry. Anong gunsari ka diri si? Ay, birthday man ako ron. Kaso, wako giuli sa kong magpapa. Nice. Simpatyaha gid ang babae basta magsistorya gani siya ka na problema siyang kinabuhi, simpatyaha. Si. Okay ra na si. Anak mo ang atong mga magpapa. Ang importante diya si magpadala sa imuha. Kay unahon yun na pangwarta. Lagi, unahon ng pangwarta. Pero malimtan sa dang pamilya. Hindi, uy. Sa umniha. Istorya. Ayo, gising ka. Si, ang tusan lang na. Hapit ang nila mahuman ng kontrata. Pakuli lagi ito. Ambot, oy, depressed yun kay ko. Feel na ko kay walay nag-love sa ko ah. Naway nag-love si mo si. Wala naman nakita sa palibot. Kinsa? Sabi na diri nga. Ako raman. Siyempre ako. Ako? Love ni mo? Oo, ako. Okay ra na si. May pakalits, concern. Okay ra na si. Unsa man na, Litz? Sorry. Na, ning tindog man noon.